kaya wala silang masayod sa ilang gibuhat. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, ipatawag ni Pilato ang kadagkuan sa mga pari, ang mga punuan o ang mga tao, o giingnan sila. Inyo gidala ka na ko kinintaw hana, o giingon ka mo na napasalaag siya sa mga tao. Iimbestigar ko siya, dili sa inyong matubangan. Apan nakaplagan ko na dili siya sadaan sa bisan unsang mga daotang butang na gisumbong ninyo batok kaniya. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya! Si Barabas mao'y buhili! Ilansang siya sa krus! Nagpadayon sila sa pagsinggit o pusok kaayo nga si Jesus kinahanglan gayon nga ilansang sa krus. O minampos gayon sila sa katapusan. Sa pagkabot nila sa dapit, naginganlag ang kalabera. Gilansang nila si Jesus o ang duha ka kriminal. Ang usa, diliha sa iyang tuo o ang usa sa iyang wala. Unya mingon si Jesus, Mahal, pasayloa sila, kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang pulong